Anya laki din! Ay naapo ay dagol! Dagol! Ha? Apay manan na ya. Anya yati pagkaskas na mag... Unay mo natin. Sa lodsodong pailaang manyat pagungungtak! Ay, unay kamot na bakla. At iwan pa iti babae. No, ako nga, mate. Unay mo natin. Asino ti saan na makaungat iti kasta nga alamid mo? Awan matan ti aldaw saan ka nakainom salbag ka? Ha? Hoy! Si kaman pa'y ti tao kasda? Awan lang arud ang trabaho. Awan makuakwadam. Ngam ka na yung kamabatag. Hoy! Gapoy ti kasta nga aramid mo. Hoy! Dinakpay kay din masibugan salbag ka? Anya. Unay ka, heksarden ka mamait. Nakababay laki di iti karo balit ang ibagbagam. Sibsibog nga. Awa! Tinakababae tapod numet. Manumatan nga aldaw nga awan sibog ko. Gapoy ti kasta nga aramid mo. Hoy! Tunggal umay ka dito'y boarding house ko. Hay, nakainom ka. Ay, mga asim ta sumarden kang kulakay. Ika maturugay, no? Ha? Dito ya kung sala sa maturog. Anya laki din. Sibsibog na kadukang amo. Ay, among beshi. Ay, nasakit talaga. Tinakam ko kinidagpon. Tapay. Nagapa kayo manan. Ay, saan mat? Ay, naapo. Nagsakit talaga. Tinakam ko kay kuwan. Tapay nga road ko na ni. Ay, kasanumat nga me, beshi. Awanan na pulos ti oras na kanyak akaaya na yat na. Ay, panagliknak ket pagkukwarta anak lang ni Dagwong. Mas dawak ang aming king ka. Gapula ang tagwapo, inaayat mo mutin iti kasta unay da di alalaki. Ngam nagalas man di busis na, ada ayog na. Ngam isukit ti isap-sapula mo ni di parlor mo. Una yan. Ay, beshi. Gwapo ni Dagol, ada itsura na. Isu na laang tawan trabaho na. Manugal, artek, babaero. Ken adaamin ng kingkwana ti kinakunang. Ay salbag. Sakit adapoto na iti naglabas ang nagbalin akayan ayat na. Asaan namot nga ikan iti sustento. Ew. Ay, beshi. May stress ka talaga kay Kuwana. Kunada nga Rod Benshi, if it's hurting you, that's not love, okay? Beshi. Iso nga niya pa lang tararamidam. I-break mo. Ay, nagbayagan, apo. Anya laki din. Hanya ka laki din na yan, Dagwol. Nalabas matanday taga-alamig mo. Ay, unay ka na ya gureng. Dahil tamo lang sa sound tararamid mo. Tapno mo man niya, ha? Makareng-reng kan, oh. Hanya? Tasakpaya talaga ti makarangrang. Ha? Kita man day ta inaramid mo? Kung naklaki din no, anya day ito'y nabasa. Alabadakak. Hay! Ispumat gayam. Ha? Ha? Hay nalaklakayan kan. Ngam is-wampay lang ti pantalon mo. Ay, tila sasawamay. Danom sa lang dahil ta napatog, oh. Ha? Anya danom nga ibagbagam. O, kita man ha? Nagapo ti danom di tapatutoy mo. Ang nagbagtit. Hay, salbag kakide. Anya? Kat no danom lang da ito ya. Saan kumaalagang sag? Ingam, hay, nagangsag man. Nalabasan da ito yung aramidong kanyag na gol. Nasaysaya at lang no ang breakdown. Ha? Gureng, anya ka din dahil ibagbagam. Agbring nga, may. Saan ko mamakasta? Hay, saan nak amalaala iti kasta da gol? Hay, ang breakdown. Na umaak na banugak matan iti kasta nga aramidong kanyag. Anya? Eso apangasim. Dahito yung ti mauti apanag-umay mo dito'y boarding house ko. Hay! Ag-break time! Anya?
Salomay. Hindi ba nga agayatak king ka? Iso na lang ta, medyo mababay na king ka. Ha? Italang ang video timurad, tisbok ka ng ipuno king ka. Anya? Ginapuno na ka, may ayatanak, iti kinapintas mau. Ore nagbatik ka ay na, una yan. Pigsapil mo yun. Hoy! Ay, puno ti magbaga, Salomay. Nagpintas ka kung nagtumay. Anya ka din dahil ibagbagam. Kunak man no agayan ayat kayo kiniguring abakla. Mano mo tinalawas, tinapalabas, manipon nag-break kamay. Ha? Pudno ka di dayta? Nag-break kayon? Ay, way, nagdangraw, oh. Isa ano, klono mong tiayak ko. Ay, manipon ita, datan na. Anya? Oh, naragsak ka ita Salome. Kun pagatlapayag ti isem mo, anong meron? Adala ko masalud-sudakan ka, Beshi. Ano yon? Nasingad kayo kiniguring. Iso ang masigurado nga among tinapasama kadakwada kinidagol. Ha? Pudno ka di nag-breakdown, Beshi? Katuan. Adamot siguro makabulanan manipod nag-breakda Kasta ka di? Ay na, kinapudno na katakaragragsakak itinitang imbagang Beshi. Apay, agdadaton ka diking kanidagol. Iso kasta unay aragsak mo. Un Beshi, ay na, nagwapo ni dagol kunaktumat. Asino kumangay ngamin ti agbayag iti dayja agurin. Kunamatla no na sayote na kat awamat. What? Anya ka din dahi tang ibagbagam sa lumi. Pudno mat sana ya. Iso siguro nga break ni dagol, tawan ngamin sayote na anya ngay obat. Aha? Anya laki din dahi ta ang iwat mo aya. Sika babae. Nagrasaw. Ay, anya laki din. Ay, apo nakadkadlaw ti panag-isisip mo ita Salomay. Ay na, nakadkadlaw talaga, tata. Kinapudno na kat, nakaragragsakak ita. Promises! Ha? Kahit anya nga ti makagapaw, ishare mo ba't atap no amaw? Agayan ayat kami kinidagol, tata. Anya? Nidagaw nga dakayan ayat na abaklita? Nag-breakdown, tata. Hindi pinapalabas abulan, Nagdaton kanya kat, inaklon ko mat na. Asino ay kumati makan-anos ngamin kiniguring, kat awan mat sayote na. Anya? Ay nagbihit ay na naging dua kayaw. Nagwapo talaga ni Dagol oray nangisit. At dalat tamot lang nga na, tata. Oray kasla sungrod kat napigsalat tamot ti apil na. Ay, so lagaya makasta ti manag-isisip baw. Ang mapit lang. Nidagaw tay aday bagbagada nga daputot na asaan na asusustintuan. Saan ka day? Ha? Ay, kwa? Wan tata. Naku namot ni Dagol day ta kanyak. Ngam basol ka nomot gamin ti babae. Okay, namati ka ba? Anya? Kita ang mga nuaramidin ng tuki di king katikas iti nararamid na iti kayan ayat na, iti kanayon na asaktan. Kunti naramid na kinigureng nga nagkukwartaan na lang. Rumba nga nasipot ka sa lumay. Ne, naragsak ti rabaw mo guring. Ay, kwa, narabaw ti ragsak mo kunak kuma. Gane ka, Beshi. Makakatawak man iti post ni Salome ti Facebook. Ha? Ay, wan beshi, nakitak mo't laang na jay. Proud na proud mo't akayan ayat na ni Dagol ita. Agasam man, my handsome boyfriend. Kuna na pa iti caption na. Ay, sumgarak man. Proud iti boyfriend na agwapo ko no. Ngam adamit anak na iti sabali, asaan nakikikan iti sustento. Ay, Diyos mayo marimaw. Malaksid pa'y kay dati dayta. Puno agwapo. Hingam. Hay, umes isbo matiti pantalon na. Hay, anya laki de. Day tangarod kat, Beshi. Nasayata naman anosan na ni Dagol kasi ti panagan anos mo idiking kuana.
Hay na, sapay na kumata kas na beshi. Ngam no, awan pa iti mano abulan. Ket maumay ti ugali ni Dagol. Hay, ha, day take di ah. Ay, saan siguro, Bishi? Takas makita ka iti post na iti Facebook. Very proud iti boyfriend na. Awan mo't sir-serbina. Anya laki di. Kunak lakit din nga sino ti masabat ko akasla problemado. Si kamot gayam goreng. Ha? Ay sanak mata problemado sa lume. Si kaki di mat ah. Adala pampanunutak mat ah. Oho, siguro pampanunutom ni Dagola niya. Masayangan ka kankwana, kasta ka di? Ah, hanya. Ay apo goreng aya, apay, nang namaam aya nga dati lalaki nga agbayagkan ka. Uray agto pati langit kandaga, awan sayo tim kunak tumot nay. Hindi. Hanya ka din day tangay bagbagam si kaababae. Katpod namat! Oh. Kunang laang ti lalaki ang makaanos kan ka, makawatam! Nalabas matanday ta pa nagsasaom kanyak ka. Ken maysa, saan mat ani Dagol tinangibre kanyak? No di kat siyak tinangibre ken kuwana. Oho! Nagadukat na ibagbagam. Di ka lang amin maklon nga insukat na ka iti babae anapimpintas nga amang ngamse ka. Nagalas abakla. Kasla ka na yun pa yan nabasa ti ubat mo. Hanya? Isugain break na ka, ta saan mo ama ipay ti pagragsakan na. Maawatam? Yung lakit din? Hay na, agyaman na talaga daya sa lume. Ta nakapagtipulak pa iti pungtot ko king kuwana. Ha? Tapay, goreng. Ay, nalabas ti pa nagsasauna. Ibaga naman nga uray agto pati langit, kandaga. Awan lalaki ang makaanos kanya. Ay, agasam man daya pa naglablabas na. Ay, nalabas na talaga. Ay, una yan sa lumay. Agsasaw iti kasta, gapo nga tataiso ti kayan ayat ni Dagol ita. Oh. Wan tata, kastao na yapan nang ipampanakil na iti daya lalaki. Tinapay unay ammo ti ugali daya Dagol. Ngam kastyay matan ti pa nagsasauna ha. Malabay amlaang goreng. Takitaan tayo no forever na ka ni Dagol. Ngam, yaklapat yan. Ay, unay siyang tata. Ay, jaklaki di pa siyang. Ngam, bayamon goreng. San nga iso dati makadadalit al daw mau. Bayam nga ibaga na iti tattao nga in-break na ka, gapulang tawan sa time. Oho, yan laki din. Onay ka matandagol? Ay na, nalabas day tanga aramid mo! Anyaya di pare ko mau. Sika, sa lumimiming. Itay ka pa asaw oh. Di ka mapambanog asaw. Ay na! Kastaw na abartak mo asin mangpat! Kita aman na ta pantalon mo! Inisbuam mo tan! Ha? Anya lakit din Dagol! Sigod ka di akasta ka! Ay, saan may? Anya kita siguro may sa nga isbura ito yo. Nabasalaing isbo ko na mutay no. Anya saan niya ibagbagam? Ay na, nagang saglang arudan unay kan Dagol! Nagado ka nga sao. Maturo ka man. Sumanaw to. Oh, salubay. Apay nga, yakas na saan ka ba naragsak ita? Tata, Nakaragragsak ka kadag iti post mo iti Facebook. Uray mulay pampanak ka ni Dagol boyfriend mo. Gamita, kasla binagkat mo iti lubaw nga pwede kas talangam. ay, masurunak ka talaga kini Dagol tata. Nay, tapay ngay. Anya ko mati pakasurunam. Ket proud kanto pay. Kasanumat ngamin. Kanayon ang mabartok. Awan pa'y trabaho na. Anya? Sakot, isbuan na pa'y ti pantalon na no kasi ang mabartok. Ay na, nakababain lakit di ka nagiti tattawa makakit-kita kan kuha na tata. Salumay.
Nakababain ata nakaisbo ang magmag na di ta kalsada. Aday ta, katkatawaam ni Gureng, ibagbagam nga imbrik ni Dagol kapula ang tawan sa'yo tina, ngam ita, mababain ka mo lang araw, di ka ramid na dya lalakay. Tata, Iso nga ita, tanakita mo ti hosto nga ugali na, at damot king ka, ano samlat ta, kanayon ti kawan trabaho na, mamartag pa'y, isbuan na pa ti pantalon na, aha, lalaki din sa lumay. Hohanya, ha? Parang pasan mo ang mundo. Gapo kini Dagol, ha? Madlaw ko, kahit saan mo matan nga ipopos ni Dagol iti Facebook akas iti aramida masigod. Anya? Siguro, mabain ka matan gapo iti aramid na. Agasaman ti caption mo pa yedi. Sa akin na si Dagol kasi wala na sila ng baklang walang sayote. Ay agasaman, iti dayja pa nagpo-post mo. Kwa? Hanya nga ita. Konsumisyon mo lang arod, dayja lalaki. Pasensya ka kuman iti nailawan na ibagbagak idi Gureng. Impagarup kumat ngamin no nasaya at ti ugali na. Oho, di ko nam kede, gapula ang tagwapo. Mayat kamat. Di ka pa'y amo, no nasaya at ugali na wenuzaan. Ay, jakto pa'y naanusan si kanto kede. Ha? Ay, ala, anusam ni Dagol. Ay, sana bali tagwapo matakunam. Sigon iti post mo iti Facebook. Hay, salbag ka. Is buwan na ti pantalon na. Isarunulan to day tarupap. Salbag ka. Che. Ti may ibagaklaking ka, gunggunam sa lumi. Si kakit dimot. Kaslasan tang agayom iti kasta pa nagsasawm kanya. Ay, awan bibiyang ko. Tamnoam mo man niya. Nasakit mo't lang tinakam ko keng ka, gapo iti panagpopos mo iti Facebook. Kunam mo't lang no nakaka-proud dayja, Dagol, kat saan mo't. Sana talaga nga, amom gayam asaan, ngam kasta una iti panangibabain mo iti ken ni Gureng. Ibagampay nga awan nga min sayutin na, iso nga imbrik ni Dagol, anya nga ita. Saanan ang maulit, Beshi? Kung nagdesisyon na ka talagan, i-break ko ni Dagol. Oh, apay nga imbrik mo. Ano, samte ugali na. Tiga awan trabaho na. Tiki na mamamartek na. Ken umisbo pa iti pantalon na. Iyo, nakababain lagi di. Saanan na talaga? Promise. Tapno amom anya. Ni Dagol ti klase ti lalaki asaan akapopose. Ken kakaproud iti social media. Yaks, mas dawak mangking ka. Kas itinakunak, saanan ang maulit, Beshi? I-break kon. Diyak kaya tikaskan kwa na nga umis-isbo iti pantalon na. Nagdugyot si ka! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Kaya't mo sawan, awan pulos na bati iti tangdan mo, Kardeng? Pasensyahan ba kay? Awan talaga. Ay na, naisugal mo manan? Imbagakmat kan kay di na minsan pa'y ngal daw ang maibusan ti bagas tayo saan aya? Huwag nimbagam kanyak. Nangang kumay. Nangag mo gayam, nam anyat indanamid mo. Napan ka man nagsugaalan, ay nasal pagkakit ng asawa. Anyang aruti ka ng tayo ita. Ay ke, iyala-talata na ba kay? Ore awan mang mga nang. Dahil talatan kwa, tika na ikon. Nang pangasim mo ta.
Ingka pa ibugwan. Saan ka makinin na nga watap na mo, ma? Apay makinin na nga kaya bagay. Kad saan, mate? Ibagbagak lang tipon no. Ingka bugwan. Kunak lang, mate. Ay, jakan mo kan kakarding. Pag naasim tayong kagdiskitar iti maisaang, awan bagas kunak Thomas. Rabien, imay kapay lang dito'y balay awreng. Nanang, awan bagas mi. Anya, awan bagas yaw. Ay, na yan. Kunak man no nagsweldo nila kay mo itatasabado mat. Nagsweldo ngam na isugal na amin, nanang. Anya, awan isa ang miya talaga. Anya nga ititid ko abagas, kat oray da kami dito'y balay, kat awan mo't labagas may. Ay, day tati maganap mo, kunak manan, awreng. Nanang, namin abinagaan ka idipay. Ngam ipapilit mo lata, ngay ay atom day di akardeng, anya ngay ita. Ha? Iso, ti inayat mo. Gapot ako nam ide, agwapo. Ngam ita nga awan isang yaw, umay ka ditoy? Ay, ilutom ti kinagwapo ni Kardeng. Samo adubwan ti kinamannugal na. Anya lakit den? Awan isa ang iyo, kumari. Ewan ko, Mari. Pangasim at na. Pautangan na iti uri 10 kilos abagas. Antay ta ka manin yut utang. Sapay nagrigat ka singirin no ko Alamat din Maasyan kamatan ka na kami. Diyak pa'y nakaisang iti pangrabyan. Adang may trabaho nila kayo mo. Nga maapay amay bibusan kayo iti bagas. Kasano asaan kami amay busan. Kat naisugal na amin ti sweldo na iti makalawas. Anya? Ay day takid din. Ungtam nila kayo mo Sana nasayaday tangaramid na. Pamilyado at tao, ngam day taki din sugal, ti pangpangrunan na. Kanayon kumot abagaan, Mari. Awan nata. Alam mo tan Mari, pautangan na kon. Ay, Mari Diyak ka ti mabayag pa nagbayad Wan ko, Mari. Promise. Apaman nga dan kwartami, umayak agbahid adagos kan ka. Ala, nayon namon iti may sa kilo a karni, ti bagas nga utangag. Mare, apayan niya pag-apan nyo kinilakay mo idi naming San Arabi Ti panagsugal na Mari. Kasanumat gamin, naisugal na amin asweldo na iti makalawas. Ay, unayin akarding. Apay, di nalakit ti mapanunutan at talo ti pinuntot na. Day tangarod, Mari. Iso nga inapak iti kastaon na tawan bagas min. Diyak pa'y nakaisaang iti. Kat, saan kayon anangan? Ay no, naimbag ko na na siyan pa'y nibading kanya. Kat pinautangan na iti 10 kilos a bagas, kan may sa kilo a karne. Hay, anya lakit din. Anya serbina nga adda trabaho ti asawam. Sapay kaslada nang ngagkuan na ibaga na nga uray awan bagas. Iyalayulad ta kanun kat ayusan? Salbag kay di na lalaki. Awan lakot iyala ti rumrumor itingiwat na. Ay naku, maala na pa'y lang ti agyala-ala nga ura awan maisaan. Nya lakit din. Nay, apay ngay kanagan. Bigbigat mo ita kumanudkod ka. Dayay to mga nga uring. Ay, law-lawan ko na nagpautang kingkwana. Ha? Apay manuti inutang na ya. San magkidiakas nga inutang na, uncle? Bagas inutang na. Idi na minsan ko pa nga i-chat-chat iti messenger. Ngam pulos di nabasahan ti chat ko. Mamumutin na nagrigat asingiran na ya, babay. Pumuraw tong tiwak. Ngam saan pa yan nakabayad ti lukaw. Nalabas lang aro ti babawi kita, uncle. Malaksi di ti bagas nga inutang na at dapat may sakilo a karne. Ay, yan yung laki din. Nakalmot nga ron Ay, wala, uncle. Nasuro ka sa nga ribo ti utang na. I-chat-chat ko, tao may kumamot ti nagbayad. Isuka pa yung nga inayon ko, pag purchase ko, iti lakok. Ngam saan nakmat nga ikan ka, no? Amom taon ninton na minsan kanakan. San ka basta papautang? Nang runan ukas ka ni Aureng.
Si kalangaroden ti nagpautang. Si kapay ti agsakit ti ulo na akasisingir. Ay, anya laki day. Itay pa nga griring na ito cellphone mo, Oring. Asino yan ito nga awag-awagin ka? Dapat adi mo sumbatan. Day di man abading, di man lang makaura yan. Awag na awag kas kada, chat a chat. Anya? Di na lang maura yan nga siya ti ko sa ama pa nagbayad kan ko na. Anya lakit din aya. Manoya ti utang mo king na. May sakamat. Na. Di damag ka numano ti utang ko. Ape, day tidwa pagbayad ko aya. Ay, Awan nagdumaan nyo ti day bakla. Makapaungot kayo. kunam lang na itabakay. Iso na pudot ti ulam, takurang kalaang itisibaw. Anya lagi din. Anya? Amuklatan kay. Basta nung napudot ti ulam, awan sibog mo. Namaga. Iso naglaka ka nga gungungay. Ay na, karding aya. Awan lang nga ro din maisa ang day tapay lang sibog-sibog ti ibagbagam. Agtayawan! Anya laki din pasit tibiyag na itabakay. Ano, ang kapugan eh. May paglaki din ta naranaan kayo, ante. Ha, apay badeng. Ada ka din napatag nga ibagam. Pakibagayo man kanya oring, to may mamutag bayad iti utang na ijitersina. Ha, ay ada utang na kan ka. Anya laki din. Naitabal da pa'y siguro ti 10 kilo sa bagas nga inutang na kanya. Agraman ti may 1 kilo a karne. Anya, Awawa ka kiti messenger. Kan manumatan ti messages ko king kuana nga pulos mo't na sa nabasaan. Tidang nga babae. o na yan ni Auring aya. Di la mabain na nitikas di nga ramid nan. Ay talaga asaan ante. No do ko mabain na. No do ko mabain na pa yan nabatbati. Umay kumamod makisarita kanyak No awan pa'y pagbayad na. Aywan ako ma. Ngamala, bayan takasaritak ington madamdama. Apag isaw ang mapanak ijibalay da. Aywan man ante. Thank you Pakibagayo nga gungungot akon. O na'y matanda di abadi? Ay na, talaga asa na makaura ti danga. Ha, enton kwan, idarom ko, ti awanan ba'y na bakla? Nay, apay Aureng, napukaw ka din ti limpong ti panunot mo. Ay sana kang agpagtit nanang. Ibagbagak lang tipod no. Amok ang nakautang akan kwa na. Ngam saan ang masapol nga ibagbagana kada kayo. Ay, tsaka mukan ka. Nakuna na kanyak, nga ado ka no ti message na, kan awag na kan ka. Ngam saan mo ka no basbasaan kan sungsongbatan. Nagadulakit di nga muna da di abaklaya. Pay maninton bigat. Apay inton bigat Aureng. Inak iji barangay hall nanang. Idarom ko da di abakla. Nalabas mo ti aramid nan. Talaga saan na mauray ang mapanak agbayad. Ay salbakide. Jak amukan ka Aureng. Panunutam nga umuna dagita ibagbagam, sakbay mo nga aramidan. Maawatam! Anya, mapan mo idarom ni bading kini kapitan? Kunam kumare? Wan kumare, iso ana sa paaktay na kaya barangay hul itamat laang. Madinsa Sika ti nakautang mare. Ngam isupay ang nagpautang kin ka ti mapan mo idarom? Aywan mare, amok asi iutangak kan kwa na. Ngam sana masapul ang mapan na ibagbagay ti tao, kastamatan kininanang. Hay, nasingput mo't ni bading ti panagkunak. Apay numapan kalaangan ijay tersena na. Tamagkisarita ka pay laang kinkwana. No awan pa'y pagbayad mo. Ay saan? Idarom ko kung naktumat. Iso ti pagmultaok iti kasi nga aramid na. Mapan naman tan ibagbagay ti tao nga dautang ko kan kwa na. Anya? Kunamot lano iso akabak na nga nan. Kunam lano nagdakkel agatan ti utang ko. Ay salbag kide. Hay, makaammo ka man laangan Auring. Ala, inka nga rudan ijay barangay hall no isutik kunam. Sapay la kumata saan nakaatong paan ni kapitan. Anya lakit din. No saan yung aksyonan adagos ti reklamo? Iraman kayo kung naktumat kapitan. Anya, sika ti nakautang kin kwa na. Sana ya? Wan, amok. Ngam saan kumamat akas jay asingir-asingir. Kan sana masapul ang mapanay bagbagay ti tao. Nagawan kitabain mon! Ha, anay ko. Apay ni kapitan. Basta tinong panak man latan. Sika ti nakautang.
Si kapay tadaganas na nga agdarom. Di kakit mapan makisarita iti nakautangam. Kapitan, Amom si ka oreng. Talagang awan babain mo. Nasyan king ka ni Badeng kaputawan isa ang yaw. Iso ang nagpautang iti bagas king ka. Sa ita si kaki din ti mangidarom king kwa na. Si kaki din. ni, Kapitan, apa yon? Pagnak mam dayta. Dardarom nga ibagbagam. Ingkayayan ni Badeng. Taing ka makisarita king kwa na. Sana kasta mapan mo'y dardarom ti nakautangam. Anya laki din. Kunawan ti respeto ba? Oh, anya nga ita. Nakaraman ka lang nga rudan titong pani kapitan. Siguro napabainan kamot iti kasta unay kumare. No anya la unay nga minmot Diyak ka muna niya taramitak ita kumari. Mas na mabainak mo ito na mapanijitersena ni Bading. Ibagbagak nga minkin ka. Panunutumpay nga umuna sakbay ka amapan kin ni kapitan. Ngam anyat inaramid mo. Saan na maulit, Mari? Mababain akon. Sa kagpanunot ita, ang nakaraman ka ititong pa ni kapitan. Ay na, apo, talaga ang makaunt dayjaykin ka. Mari, Si kaman pa'y tinaturod amang idarum iti nakautangam, anya lakit din. ay, Pag nakmamot siguro daytan, kumare. Si kamot gamin bakit? Nagkuna kami na yaking kamapan kayayan ni Kapitan ngagdarong. sardangan nak si kakarding no demo kat ama iraman kay ti ungot ko. Husto ka di kaminay. Kurang kalay ti sibog kahit. Iso kasta ka. Hingga kitagdi ko sa inta ka. Nita, sumardang kawan now. Di ka man naging dide oreng. Amo mo lang gisam-isam na itan. Anay ko. Parikot ko lang arot amin na. Namday tapay na sibog-sibog ti ibagbaga. Awan lang arot dun maitultulong man. Anya, kitawan ti may tultulong nga ibagbaga mo. Kano saan ka nga agbyag no anak? Anya lakit din ay akarding. Pumanaw ka man dito inaawan tinasayat nga ibaga. Mainay-nayon ka pa sakit iti ulo. Mabiyagak mat ure awan sibog. Isu nga ure agtalaw kan. No, daman ti kapuskulan iti rupa dito lugar tayo. Sika, auring. Mare, Ang asam man. Sika tinakautang kanyak. Ngam sika pa'y tadaganas na mapanijayan ni Kapitan. Tapnoy darum na. Nagawa na bain mo. Nagpuskul iti rupam kunakmanan. Mare, pasensya ka kuman. Amok ang naglablabosak. Kinapudno na. Kut awan talaga pagbayad ko kun ka. Iso ana aramid ko dayjay. Siguro, tapno multaan na kumanya. Nalaing kamat. Ngam sa bali ti kinalaing mo. Kinatabad. Nalaing ka, ngam tabad ka. Anya? Kita niya nga nakaraman ka lang aro iti tungpan ni Kapitan. Ure asino, mabwisit na talaga iti kastang aramid mo. Sika tinakautang, ngam idi agsingir tinakautangam, idarum mumuta na sana makurura yan. Saanan ang maulit ko, Mare? Ikarik abayadak tinutang ko kan ka. Apaman nga dakwarta ami. Ay rumbang lang. No di ka pa yagbayad, siyak mutan, timang tungpaking ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ayan ti kursunado yung rep na nga. Da kayo ti makamong agpili. No anya ti kayat yo. Oray, anyat pili Okay ka dilaan ken ka. Ibiyong anak ka. Lalaki din na yan ni Nanang. Pagpilyin kayo aya. No ti pagbayad ko. Leave it to me. Mano ti kwartam di taya. Manaw ti budget mo? Ano ti kwartak Nanang? Basta agpili kayo latan ha. Pilyin nyo ti kap-kap na kanyo. Tapno awan ti pagbabawayan nyo. Daytoy, kadakkalan nga raw, anak ka. Sigurado kayo ni Tinay Nanang. Wan?
Mayat na itaw, dakdakal ngam ti rep ti karo batayaw. O sige, dahil tangarunan tigatangan tayo nanang. Ha? Sigurado nga ano ti umapal nung makita na adakkel ti rep aginatang tayo. Yawa naman. Adamat rep dito, ibyong anak ko. Eh, Tatang Pids, kukuha tayo dayta. Ha? Dayta, ti ginagana mi kininanang di sentro itay. Nangalaan nyo mating gatang nyo. Yawa, nanginan sa matikas to erep. Ang lalaki din na yan ni Tatang Aya. Siyempre, ha? Kwartak, tinaygatang iti dayta, rep. Nagtaka man ako. Pangalaan mo ti kwartam. Sapay nginginaan arep ti ginatang nyo. Ay, dayta nga rin ti kayat ni nanang Tatang da kayo, met. Nangalami ting gatang nyo kunak. Ay, sweldok Tatang Pids. Nya ti trabaho maya. Kaano lang iti gimatang kayo iti flat screen na TV. Ita, ref matan. Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Nagalaam. Ay, basta, natatanganyak. Maya ti trabaho kita, ha? Naparpartak, ti pa nagproseso ti piyag tayo, ha? Kas makita yung matatang, ha? Dandani ang makumpleto ti appliances tayo. So, relax lang, relax. Ulitin ko sa'yo, huwag mong subukan. Masira ang buhay mo. Ha? Bakit? Magsabi ka ng totoo. Anya ti trabaho ni Ibyong Aya. Anya, timbaganakan ka. Yawa, di namat nga ron ibaga, no anya? Iso ti saludsudam, Iso matiag trabaho? Aguray ka. Apay akas tamutan ti saludsudam si kagardaw. Mas dawak nga ron. Dumatan ti kwarta na. Dandani makumpleto ti gamit dito balay. Kat manuabulan na lang, sipod nagrugi ti trabaho na. Awan sapay ti talo abulan. Imbes amaragsakan ka? Ay, bagat, sabihin ko sa iyong totoo, madalagan nga rod. Mga kunak no aldamatan ti illegal at trabaho ti anak ta. Di laman mapanpanunot mo. Agyaman kakit di at napaspas ti padag progreso ti biyag tayaw. Oh, si kamot ti masabat ko dito yung dalan, Rowena, ha? Ha? Siya ka di kasarsaritam ibyaw. Sino pa'y kumangay? Tatalang mo ti tao dito, si kamot. Ano nagure ka ba? Sa dino tinagapamaya. Ha? Apay kas na tilangam. Kas kalapimpiman, ha? Nakitang dana kadatataon dong. Subot lagayam ba? Ay na, manuatawanan na makitang-tangdan kayo iti asawam. Ha? Sikat kayo dito lugar tayo. Tanagagat kayo kano. Ng mapingay. Kas nasaan mo nga agprogreso ti biyag nyo. Iti asawam ha. Agab-abang kay latta nga agingga ita. Ay, kwa? Ay, narigat man ti kasta. Ha? Dayawan da ka dagiti tattao. Iti kinagagat mo. Ngamdi dam mo. Ha? Asaan mo't gayam nga progreso ti biyag mo. No agprogreso, kat nabuntog mo. Kitaan na ka, ha? Talo abulan ko laang iti pangpanggadak, ha? Nga manumat
matan appliances tinagatang ko. Nagasat kayo nung dakkel ti sweldo yo iti trabaho yo. Ay, wala. Sweldo klaang iti may sarabi. Titangdan mo iti makalawas, Rowena. Anya? Bangos lang, ti mapan mo gatangan ngam nakabaybayag ka si kaibiyaw. Nasalaw ko kami ni Rowela di tadala ni tay nanang. Kat, Ay, apo ayan. Kas napimpiman tilangan na. ngam sikat day dyan iti lugar tayaw. Nagagat ka no nga men. Iso nga adumat at agbilip kan ko, ada? Dahil nga roon ka nanang. Ado, ti bumili, biti ka nagagat na. Ngam ni. Kaslaawan mo ito nagbaliwan ti kasasaan na. Oh, agrigrigat na latamat, ha? Awan pa'y bukod na abalay. Oh, sipod pa ide. Aging gayta. Dayay, agab-abang dalata. Sa bagay, Anya ko mati serbiti kinagagat da no nabuntog mo ti panagprogreso da. Ay, dayta, nanang, ha? Nalalam ti kayat kwasawan. Ay, ambot sa emo. Ay, talaga kasta. Ano da duma, nabuntog ti progreso? Ano nadalos ti wagas mo? Na, di ka man makibibiyang iti saritaan, may nga ginasi kagardaw. Wen. So, manao ka man ako na ako, nay. Kumusta ngay bakay? Inted ni Tata Undong titangdan niyaw. Na. Kasla na unag man ti pampanunutim ah. Hoy, bakay. Ha? Anya nga minanti ko namlakay? Inted ka din ni Tata Undong titangdan niyaw, kunak. Wun, indad na itay. Pasensya kan lakay. Adala nga min na unag apang panunuto. Anya ti pampanunutim maya. Timbagaman ni Ibyong itay nasabat ko di tadalan. Na, anya man ang timbaga ni Ibyong King ka, bakay? Katawaan nak nga rod lakay, nagagatak ka no, ngam saan ba't nga agprogreso ti biyag ta? Kasta mo ngamin bakay, no daduma. Nabuntog ti progreso, no nadalos ti wagas mau. Naimbag pa'y kanya, kunanan to pa'y lakay. Impasika naman na ti ado nga appliances na ginatang da. Kasta nga rod, anya nga tati aramidak tapno dagos nga agprogreso mo ti biyag ta aya. Mano atawanan ang makitangtangdan ta? Nyalaki din bakit? Di ka maupay iti bagbaga ti sabali a tao. Adda mo bas si tornong ta. Nayunan ta pa'y dajay, tapno makagatang ta mo iti dagata. Addan to bakit? San nga ita? Amok, adumteng tulat ta. Wag ta ka man ako. Ano magayam tin pa-deliver mo a semento? Ang lalaki din na yan ni Tatang. San ka di ngayon karikata kayo kininana kapalawa at tibalay tayo? Nagtaka nga ako. Pangal-alam iti kwarta maya. Kasla, di ka mo't may bibusan. Iso nga rin nagtatabawak, Tatang. Tapno ada ka na yung nakwartak na kayo met. Wala. Anya nga ro ti trabaho? Anya kayo na yan diyo sa rutsudan no anya, Tatang. Basta trabaho. Anya? Ewan gayam. Ada tiyag trabaho itong madamdama, ha? Da kayo matan kininanang ti makaam mo ang mga sikaso kadakwada. Tapno, makay nanakmat. Agtrabawak manin itong rabi Lo isote ko nam. Please allow me to remind you. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ha? Anya? Adda ka di kwarta, Ibyong anak ka. Manuti kasapulan nyo ayan nanang, ha? Ay, katsikante makamaw. Igatan ko iti merienda na iti trabahador. Mangala kayo latan iti walit ko nanak, ano ti kwartak? Mano, ti alaan? No manuti kasapulan nyo.
iso ti alaan nyo. Okay nga raw. Ituloy mo man ang timaturog. Dakamen, kinitatang mo ti makaam mo, ang mga sikaso ka dagiti trabahador, ibyaw. Ay, matong palmatlangan ti arapaap ko lakay. Numalpas ti balay tayaw, sigurado nga adun tumanon ti umapal akaro ba? Ay, pesting yawa. Laita, pailangan mo ti ada di tanunod mo. Basta unay ti ragsak mo. Katsak, madanagan na klauna yan. Awa talaga, oh. Anya laki din kardaw. Anya launa ti pagdandanagam aya. Ay, madanagan na. Di yung matngarot ibaga. No, sa dino, ti pagapgapuan ti kwarta, gasgastusan tayo. Na, sweldo ni Oibyong ah. Sweldo na iti. Anya ti trabaho na aya. Payarabi imot alumuar. Night shift nga raw ti trabaho na. Adaya mo ti night shift apangagsapa. Ay, anya laki din. Di ka na makaw awat mat gardaw. I want to remind you, siguraduhan nyo lang nga nadalos dayta at trabaho. Walang sabit dapat. Nagadulakit nga ibagbagam. Di ka pa agyaman tamaya tibiyag tayo ita. Ay, naimbag abigat mo, ibiyong anak ko. Naragsak kay na mayati isam mo. Ay, wan ata, umadani mo tan amalpas ti balay tayo anak ko. Ne, sino jak si sirip? No saan nakagbindot? Ni Rowela day kinana ka. Ay, uwan, isungag pa isaw. Nga nga tati sirsiri, pandaya babae. Ang mga nakita nati balay tayo, kat iso ti sirsiripan da. Ay, piman mat. Aging gangamin ita, kat awan pa'y balay da. Ay, wani ka ron nanang, kat numano at awanan, ang makipulpod di yan nangagasyawa. Awan ti sirbiti kinagagat na no kastamot laang, awan pakakitaan na. Ay, naku nampay nanang, puno day ta. Ayun, abakam ida anak ko. Awan pa'y makatawan na nagtrabaho ka ngamnay. Ado matantigin at gatang mo agamit tayo. Napalawan pa'y ti balay tayo. Nga mabit man lang takasaritak man dadya babae. Di matan pumanaw. Hoy, Ruila! Ah? Auntie Luisa? At niya ti sirip-siripam di ka. Ay, kwanti. Ti balayo. Dandali mo ton malpasan. Kan limawa pa yun, auntie. Aywan, tadagagat nagtrabaho ni Ibiyong nga anak ko. Ada pa kakitaan na. Ay naimbag kayo pa'y, auntie. Ay talaga. Awan pa'y makatawan, manipod nagtrabaho ni Ibiyong. Dakal mo tan tinagbaliwan ti biyag may. Saan akas ka na kayaw? Manaw at awanan ang makitang-tangdan kayaw. Ngam awan ba't pakakitaan iti kinagagatyaw? Ha? Padnamat? Trabaho kayo at trabaho. Ngam di mo tan progreso ti biyag yaw. Ay, anya lakit din. Umapalaklaw na iti kalugaran tayo lakay. Sino akalugaran tayo bakit? Dan ti Luisa danda ni malpasan niya balayda. Napatarimaan kan napalawad da pimanan. Nagpartak ti panagasenso ti biyag da si ka. Anya nga tayo ti trabaho ni Ibyong anak na. Ay, wala niya. Anya nga ti trabaho ni Ibyong. Sigurado adaktal ti sweldo na ta nagpa-renovate damit adagos. Salud-sudak tuman gayam. Ibaga ka isarreknak tumat. Lakit ni maya ti sweldo ijay. Tapno na parpartakman mo ti panagprogreso ti biyag ta. Ay, wan man bakit? Ang mga nuisunto mo ti pag-progress ti biyag ta. Bakit? Ni Ibiyong ngay, ijak mat makita.
Ay, rimuaran itay lakay. Amumat. Rabi iti trabaho na. Night shift amakun ko na. Apay nga ta sa bali, ti marikrik na kwakat. Ninervous man ako. Kasano asa bale? Di ka pa'y maragsakan ta trabaho manon ti anak ta ita. Sigurado nga ado kwarta manan nga iawid na dayjay. Talagang nga rod na sa bali ti marikrik na. Tsakmat nga rod maipalawag noan niya. Ay, mangrabyan takit din. Bisin mo lang dahi ta. Yalakit din. Ay, anyat oras di tanggar daw. According to my watch, alas 6 na. Yeah. Ne, apay ngay, alas sa isan ti agsapag ang awampay mo tinagawid nga anak ta. Tawagam sa ludsodam no sa dino, ti ayan na. Ilimlimad yumat ngamin nga agina, noon niya ti trabaho na. Awa talaga Ne, ada ti umawawag. New number mat. Katsong batam mga lunapatag ti ibagana. Hello? Ay, tsak ti ina ni Ibiyang. Anyat na pasamak iti anak ko. Ha? Aniya? Ada ni Ibiyang nita police station, sir. Ay, saan? Saan na mabalin na maibalot ti anak ko? Anya ti kunam, Luisa. At dahi police station ti anak ta. Maibalod ni Ibyong. Anya? Anyat na pasamak, Ibiyang anak ko. Naduktalan dagiti pulis, ti palihimod minanang. Aniya? Nag-report ka na kwada, ti may sa kanuami. Aniya? Ay, hawanan na lang. Ay, ang mga nutong palpihaga na may balon na. Ay, Kasano ngayon ti balay tayo? Sabay saan pa'y analpas? na kayo kinitatagan natin makambo makituloy na lang. Aniya? Ano ka ba naman, Luisa? Amom gaya makasya ti trabaho ti anak ta. Pinaybay ang pailaang. Hindi medyo pa'y nga gina. Ti may papan ti trabaho na. Anya nga ita. Yawa talaga Jack mo nga rod amo tinapasama haklakay. Sa may isa, nagtulagan mi iti anak ta. Ano makaurong kat agikatan iti kasya trabaho. Una yan, Luisa. Di kagpampanunot. Pinalubusam kay din ngagtrabaho ti anak ta iti kasyay. Kat amo madelikado. Sapay, estudyante ti daduma nga ilaklakwan da. Di ko na ada, kat agan-an na damot ka nung amin lakay. Ewan ngam kita man. Kita am tinabasamak. May balodan. Kaasimat lang dagiti estudyante. Pinagtrabaho day ti kasta klase ti trabaho. Amangan kindi. No, damatan naakaran iti sakit dita. Awa talaga Gardo, anya ti aramidan ta. Saan mabalin ama ibalod ni Ibiyaw? Nadagsan ti kaso ti anak ta. Mumlay ta bakit. Kinasaritam ka din ni Ibiyong, bakit? Sinaludsod mo, nanya ti trabaho na. Saan lakay? Jakmat ngamin naranranaanon. Naimbaglangan, ta na ilisi ka, bakit? Anyat kahit mo asawan. Illegal ti trabaho da Ibiyong, bakit? Tidamag ka, kit nadagsin ti kaso na, iso na ibalod. Anya? Anya trabaho na anya? Agilaklako da ka no iti pangbiitan aragsak, bakit? Anya? Pangbiitan aragsak ko nam? Amom daytan bakit? Estudyante ka no pa iti kakadwada ijay. Naimbaglangan na, tadda ti nagipulong. Ipanpanakkel na napaspas ti progreso ti biyagda. Ngam ni, nagrugi mo agam ti pamayan na. Daytoy mo Auntie Luisa, kinunsinti na mo iti anak na. Inlimod da kanya Uncle Gardaw.
Nagpatakdar kayo sa amat ti balayo dito'y asidag meruela. Wan anti, kukwamin da ito'y adaga. Ti kayat mo ka di asawaan kat ginatang yawn. Wan ginatang mitap noon da pangisaadan may tibasit akalapaw minana. Ay, naimbag kayo, pay. Ha? Siguro, no nadalos mo ti pamayan ni Ibyong idhey, saan ko ba? Mat ana ibalod ita? Nagpaspas nga agpaiso ti progreso ti biyag mi idi ngam illegal mo ti trabaho na. Tay ko na dangarod anti, ayos laang no inino ti progreso, tinapatag kat nadalos awagas. Slowly but surely ako nada, anti. Ming manan ti balay tayo. Asaan pa yan nalapas bagat? Ay, awanan. Saanan ama ituloy na ita? Makatawanan ti anak tayo di pagbaludan lakay. Ay, wala. Tamaysa ka mata konsentidor. Sapay, nalastog kayo kini Ebyong. Hindi adote, may awid na kwarta. Inpan panagkalyo tinapaspas apan nagprogreso ti biyag tayo. Tagayam, yawa, dati inlimid jo akalokwan. Ay, no saan ko kumasinuportaran ti kas di plano ti anak ta. Saan siguro mapasamak ti kas to lakay. Ay, wala. No saan ka kumaan nagbalin a bulsak gapoy ti kwarta? No insurom kuma na saya at ti anak ta. No kinorektar mo iti kamali nga aramid na. Eh di mayat kuma. Eh nga manyangay. Kaya't yo tinapaspas sa panagprogreso. Uri amoyo adakas. Inaramid yun ta. Eh kitaam tibunga na. Isukid din tinakaisagmakan ti anak mo. Once again, I want to remind you, huwag niyong subukan, masisira ang buhay mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Dayto iti para kada kayo, nanang. Anya ngay daytoy. Duster dayta. Awan pa'y limpyo apang balayo a makita. Puro abot-abot dagiti pang balayo abado. Anya laki din. Dayjay ka timayat ata presko. Nangro na kat nagpudot ito ayan tayo. Apay, saan nyo kayat ti agbado iti baro a duster? Kayat ko baro ko naman. Ngam saan mo't nga importante daytoy anak ko. Urno ngam kidi ati kwarta. Ay, syempre, agur-urnungak mo't laeng nanang. Naira na laeng adakil tinaglakwak ita. Iso ana panunot kayo nga ingatangan ni tatang. No kasta, adamat kinitatang mo. Ay, adaan nanang. Itad kuntumet, inton sumangpet. Dahito yung matipara kada kayo, tatang. Anya man na ito yun, alagas-kastusang. Anya lakit din. Agpada kayo lang kanina ng akaslasaan anaragsak no kasta nga dagatang para kada kayo. Eh, saan ba't nga iti kasta, anak ko? Ay naragragsak ko ba? No makita nga dan kaayat-ayat po. Manuntitawan mo. Ngam awan pa'y nobyo. Aday ta kayo man ako nakon tatang. Anya nga rin ti maramidak nga no awan mo may lawan nga agaram. Eh, apay nusikan ti agaram. Anya? Ay, nakababain mo tatang. Babae akong agaram makit din. Ato di tatamamok a babae ti nag-first move. Apay, awan kursunanam iti kalugaran tayo. Ay, pakpakawan mo tano siyak ti agaram. Inton agapa kami to, ang mga no isingir na lang nga siyak tinagaram. Eh, kitjay nga binlasing patipil siya pa. Jay saan aman nakiapa? Kundi ayatun na kanto, itinapudlo anak ko. Nugasat ko ti maadaan iti asawa, maad na anak tatang.
Ngam no saan ay katanya kay nga rod. Tinapatag, adda kayo kaninana nga mga ayat kanya. Unagam, dumtang to ti panahon, amapukaw na kami, iti inam, iti na ito alubong. Kat agmay masakan to, isong ano adda mailaw ang nga agarim kita. Isong batam kit dinatakos, taag kasar kayon. 13 taon mo ni, ay sus. Saan aday ta ti pakaburiburan ti panunot yu tatang. Awatan nyo kit din da ito short pan kansando a ginatang ko. 7 a pares da ita. Adto'y ti bayad ti kamotem predo. Ay, agyaman ang aloring. Imbaglaki din adda kang agat-gatang nga iti produkto me. Saan min akasapulan nga agbiyahe niya ile. Iso nga gagat kayo latang agmula predo. Tagatangag dagiti mula yo. Papaya nga awan tila ako manalom a papaya. Ay padasag ti mapanagkita kadagiti mulak a papaya. Bareng adda na loom. Urayon ka nga rod sakbay nga agbiyahe ak. Isupay nga ibiyahe no adda na loom a papaya. Pangipanamay kadagitan na lo mapapaya, Manong Prido. Mapan ko ilaho kin ni Loreng. Rason mo sa amot ti mapan naglakaw, ngam kinapudno na kursunadam ni Loreng, Manong. Anya kurso na da sa umot. Asino ay mo tagkrasi di ka naglaad. Anya lahaki din. Uray na laad ata, big time. Sigurado nga do ti kwartana da jay, takanayon nga biyahing aglako itinatay. Ayaw na niya. Balasang pa ni Loreng. Anya nga tanong padasam nga armay, Manong. Sumaya ti biyag mo, no daya ti maasawam. Tadama ko na, business na. Ayaw na niya. Pulos mo nga minasaan ko ako kursunada. Urayin na, basta sumaya ato ti biyag mo, Manong. Sana kas ita, kakaasi kang agtaltalon. Nakakutkutong ka. Nung maasawam ni Loreng, saan kanton nga agtalon? Kadwa amto nga biyahe tinatayong Manaw. Nyalaki din. Sabong para kin ka, Loreng. Ha? Ne, apay nga ikan na kiti sabong? Agayatak kin ka, Loreng. Katsapay la kuma, tadanamnamakin ka. Ha? Agpaiso ka di day nga ibagbagan? Oo, Loreng. Talagang agayatak kin ka. Diyak namnamaan nga damat gayang mangayat kanyak. Ay, apay nga siyak ti kinayat mo, kat nagadumot ti napipintas dita. Kat napintas ka mat, Loreng. Napintas ti ba nagpuspusom, kan nagagat ka ba? Panagkunak, agbagay tayo, gaputag padataan nagagat. Excuse me. Pasensya kayo na. No makisampitaw ako, kada kayo. Ding-dingga kami, hindi panagtungtungtung yung kahit. Panagkunak, naskal na makiasawa ka ni Loreng. Kaya't ko ni Fredo, aparaking ka, tanagagit. Isuasaan mo na panunutin, sumpat mo, anak ko. Agkasar kayo kinsin. Ni Tatang Mat, nakababain mo tikas tangar aramidan nyo. Hindi kita nakababayin. Sana nakababayin, anak ko. Saan mo aparigatan ni Fredo? Tayo suntumad lang, tayo pagtulungan na. Agkasar kayo, ang lalaki din. Itatag-asawatan, Fredo. Naskan nga rod at tulungan nak itinegosyo ka.
Ha? Kasano nga iti panagtalon ka? Saan kan nga agtalon? Ipatalon mo laangan ti talon mo. Takaddoan nak nga aggatang kan aglako itinatnatang kan prutas. Sige nga Rod, no isuti ko na. Amom ka di ti agmaneho? Amo ka. Gumatangak nga ron iti lugan ta imanehom. Iso ti usaran tang agbiyahe itinatnatang. Ada kwarta mo igatang mo. Awan mo pulos kwarta na eh. Ada urnong ko. Nga basit laang mata. Umanay matngatan nga igatang ta iti second hand alugan ta. Iso ang aron, Loreng. Kat, kumusta kayo mo't ngay kinipredo dito kaipatpatakder abalayaw? Ayos kami laang mat nanang. Nasingpot mo't laka din ni Fredo. Nasingpat mat nanang. Ken siyak mat ti makakaamong agdesisyon. Di nak mabibiyangan. Wan mat amin ken kuana nga ibaga. Ay kat nasaya at nga ron ano kasta anak ko. Kung naklakit din no agbakbakit ka na balasang. Ni Fredo siguro tinaituding agasat ko, nanang. Ala, say-saya atin yung arod Kat sapay la kumata iti kabiitan apanawan. Ikanda kami matan kinitatang mo iti apo ko. Kita mantalang amitan manong Frido. Apete lang ha. Gapotasan kan ngagtaltalon, timo daw kan. Kanya limokmag ka pa yan. Nagmayatin ta pagbagin manong. Gimwapo kamutin iti kastaunay. Na, kasala ko na muta pangit akasigod. Ay kit pudno mo't manong. Ita kit nagbalin kamutin na tao. Supra kamot. Pwera ang manong. Dakkelan ti nagbaliwam. Makita mi ta ti pikto na dya insurok king ka. Hun nga Rod. Mariknak mo't laang tigimin awaan ti biyag ko sa ka. Ibagbagak to magking ka manong. Iso asaan na masasayar ti ringnam. Ibagbagak ka nagbalin ka na tao. Hanyalaki din manong. Ulay, lumugan kayo ni Tikadwam. Ay, si ka mag-aamday ta manong Frido. Lumugan kayo. O may kalori, lumugan tan. Sige manong. Sa di nung tipapanan nyo aya. Dahil tulod kayo. Tamno saan kayo magmagna. Itulod ko ni Lori di ta balay da manong. Kinaduak ta da pinasyar na agayem na. Kayan ayat mo ka din ni Ading Lureng. Agar-ara magpailayang manong Frido. Kasta kayam. Sige nga Rod, tayo tulod kayo. Naimbag pa'y da agayam mo ta nagmayatan ti biyag na. Idi kat padpadam lang nga marigrikat. Saan mo't abimak nang no saan agapukin ni Loring? Uray basta bak na ang itan ko naman. Bak nang agpay so, saan mo't anapintas di asawa na? O, di agbabae latan iti napintas. Babae ka, kastaki din ti ibagbagam. Siyempre, anya ti kagunggunaan na ngay abak nang no saan nga usaran ti kinabak nang na. Pay nga takas dyan ti pa nagkita kanyak ni Lori. Itay naglugan na iti lugan ko. Kasla nagpagkat ti pa nagkitkita na. Kasla agdakayat na nga ibaga. Wano? Kras naki de. Mga rami da kiti pamuspusan. Tapno kita kami. Nagpintas ni Lori. Kaubingan na. San nakaskin ni Lori alaad? Mabalin ko, apagbalinin ni Lori, ababae, no kaya't nalaki de. Si kamot ta dadita sirok ti kayo, ading Lori. Asino ti urayam?
Agur-urayak iti pagluganak manong. Papa na maya. Agpaili Umay ka na, tagpaili akmat. Mapanak agbayad iti bilmi iti kuryente. O sige manong, kaya't kuman ti lumugan kan ka. Ay, lugan mo kunak kuma. Ala, mangan ka mga naling. Ato, to in order ko. Awan nga tati makakita ka data ditoy. Awan mo siguro? Kunuray man na da makakita. Awan mo't madingar aramidan ta. Mangmangan talayang mo. Amo, Manong Fredo, magustuak man ti lalaki akaskan ka? Ha? Tapay mo. Wan ata aminan, addakan ka. Adamot yun asawak. Arman ka kuma. Awan mo't parikot kanyak madan asawam. Ha? Tinapatag, saan nakabaybayan, kan maitid mo amin akasapula. Oh? Agpaisaw? Agpaiso! Naragsak ka mata si Mang Put, Fredo. Wala ta awanan sa pulag iti biyag ko bakit. At dami ng kanyak ita. Agpaiso? Uwan mo. At dami ng kanyak, Lore. Anya aluri. Ha? Nailawan ko matan. Sure ka ti, Loreng. San ka di napimpintas no, Lore, ti awag ko keng ka? Ay, iyak kayat. Adan sa baling nga akin nagan iti dayta dito'y lugar tayo. Kay kayat kulat ta tinagan ko tiyawag mo kanya. Ay, sige, no, saan mo akayat? Di Loreng latan. Pasensya kan Manong Orly ngam isardeng munti umay dito'y balay. Gapo ta busted kan. Anya? Nagkasang mutin na ito panang busted mo kanyak, Lori. Nang namnamak pa'y mut akayat nak. Sorry laangan ha. Ngam naamiris ko nga awan turong tibiyag ko no si katipaki asawaak. Gwapo ka nga agpaiso ngam amok adinak maipaayan itinapindas a masakbayan. Sino ngay nga ro tinabiro ka makaipaaiking ka itinapinta sa masakbayan? Awan bibiyang mo iti dayta, Manong Orly. Basta, binasted mo ni Orle? Wanfredo, awan to matlang ti maganap ko kankwana. Nasayad mo nga ron kasta. Kabuta jacket nga adda kaagaw ko kin ka. Saan ka amadanagan? Tasi ka lang ti biyag ko, awan sa bali. Kunak laki din no kayan ayat mo ni din ni Orle. Ngam, nasayad mo. Saan mo pa'y asinong bata? Planok mo't kuman asong batan. Ngam, idinakita ka bigla, nagbaliw adagos ti panunot ko. Imbaglangan at inlugan kayo idi tiday di agon daway. Talaga siguro anay kadang ada tati para ititunggal maysa. Alangarot, magandan. Kalpasan na, ag-check-in tantang. Saan arumbang amarabyanak, taamangan lumakadlaw ni Lorraine. Traidor at talaga daya Manong Fredo. Jakla yung pagarap a babae na gaya mo ni Lori. Naskin nga ipakitak ka ni Manang Loring nagiti video kin ladawan anaalak. Manipod iti restaurant. Aging ka nga imunag da iti hotel. Awanan ka iti bain Manong Fredo. Isumot laga mabinasted na kun ni Lori. Tagayam, addan relasyon da. At dalang aro din asawa na kin napintasan ti biyag na. Saan pa ilang amap na? Oh, apay Orly,
Aday bagam ka ni Fredo. Awan ditoy, napanagbayad iti bilmi iti silaw. Amok ngawan ditoy, manang luring. O, apay nga rod nga imay ka nga eh. Imayak, tapno ipakitak king kada gitoy. Anya nga minday taya. Mabit lang, taday pabuyak king ka, manang luring. Nasaya at matanagawid kan, Fredo. Abay, ada ka di iparamid mo, bakit? Adda, Anya na ita. agimpaki kan, kat pumanaw kan itamat laang. Ni. Apay, paparawon nakmatan, bakit? Awanan ka iti bain? Syakti na magbalin kan ka tao? Itatanan anay ka na tao? Isukat nakmatan iti ubeng kan na pinpintas? Ni. Anya ka din na ita kay bagbagam, bakit? Ay, saan ka na makapaglibak? Imay dito'y ni Orly, kat ada impakita na nga ebidensya. Manipod iti panangan yu iti restaurant, agingga iti isasarek yu iti hotel, akadwam dayjay alori. Kwa bakit iti? Isumat lagayam alori. Kunam kanyak, tamay lawlawan ka lang amang ibalbalikas itinagan na. Pakawanan ako, mabakit. Sorry talaga. Isin ako ni Lore. Pumanaw ka ni tamat laang. Ha? Gaputa inamin matlaang ni Orly kanyak. Asaan nak nga ayatan at ilaang kwarta ti inayat mo kanyak. Oo, saan na po Lore taloreng? Urayan niya pa iti bagbagam. Saan ako na mamatikan ka? Ala, agimpaki kan kat pumanaw kan. Tilaang badom ati mabalin mong alaan. Anya? Awanan ka iti bain, Orle. Gapukin ka, insinan akong tasawak. Sikat yawanan baing. Inagaw mo ti babae nga yatak. At dala nga rodin king kati amin. Agawan nak pailaeng. Gaputas siyak ti kayat ni Lore. Kayat nakalaeng, gapo iti kwartam. Amumot nga armak, inagaw mo pailaeng. Isu akwitstan manong. Agpada talaeng anapukawan. Anya laki din. No, para ka ni Juan. Para ka ni Juan. Kat para ka ni Pedraw. Para laang ka ni Pedraw. Saan ka nga agagaw? Iti saan mo ako kwa? Anya laki din. Papagayap. Ditan tinagpatinggaan ti may sapay apara. Dito'y drama tayaw. Anya laki din. Insurat ni Miss Grace. Isang sagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.